good and evil. Mo ni ang atong kahintang dinhi sa kalibutan. Wala man gihimo sa Ginoo nga pero sa usalang kabuhat nga dautan dali ra kayo matagad. Sahay ang usa ka dautan versus sa 1,000 ka maayo, mas mupokus pa ta dito sa dautan. Dali ra kayo mukatag ang chismis, ang storya sa dautan nga buhat kaysa daghan kayong maayong buhat. Muna ang realidad natong napuy-an. Pero mas mi-prepare ta ngayon ana ang realidad nato karon. Ug mo niyang hagit nato labi na sa ato ebanghelyo karon nga may mahitabo nga kabaguhan sa tao. Gani ang magulang ningon siya, dili ko pero miadto siya. Mo ni realidad nga makabuhat patag maayo taliwala sa atong kasinatian nga nasayod kita. And God will always give us a chance. Udiligid kapuyon ang Ginoo nga muhunat ka nato ug muhatag ka nato chance nga mubalik ta, mutindog ta gikan sa atong pagkahagdong, sa atong pagkasayop. Kay nana ang gugma sa Dios. Mao ni ang image ngayang gipakita sa atong ebanghelyo karon. God will always give us a chance. Dahil sa itong kinabuhi, mo na itong paningkamutan, nga di kita muhatag o dako kayong pagtagad sa dautan. Dito ta sa maayo, atong padaghanon ang maayo. I-acknowledge na to ang maayo. Kay kung perminti ta mo focus sa maayo, maayo tunguna-huna, pagbati ug sa buhat. Perception, feeling, and behavior. Kay kung magsigi taguna-huna sa dautan, mao tong pagbati, mao mugawas sa atong baba, mao pud sa atong buhat. Kung hagit nato na kay ang kamatuuran, mga maayo man ta. Si San Miguel, who is like God, ato pong gilantaw si San Miguel nga defender nato sa tanang mga yawa. Maningkamo ta nga dili unta ang yawa magbutang sa atong una-una. Naunta perminti ang maayo. Ganin sa iyahang image, no? Iyahang tapakan ang yawa. Munta na sa ato ang consciousness. Every time nga naiyawa natong hunahuna, ato tang ipalayo. Say ang daotang hunahuna, mao naman o mo pasalabi sa atong panghunahuna. Magduda, intriga, chismis, mo ni buhat sa dautan.
nato tagaan og chance nga maoy magpuyo sa atong una-huna. Kay posible mo na makahatag og kagubot. Isip usa ka katibingban, magbinantayay kita. Dili binantayay sa buhat sa uban, kundi bantayan nato atong kaugalingon nga dili ta mahimong ulipon sa daotan. Dili mahimutang ulipon sa Ginoo nga maayo atong panguna-una, pagbati ug diha sa atong diwa, sa atong mga buhat. Aron magpuyo kanunay dili ang yawa kundili ang Dios uban kanato. Amen.